Mga igsoon, ang matuod nga Kristiyano magasimba o magaampo atubangan sa altar o ribulto sa atong Ginoo. Usa kini kakamatuoran nga akong ipadayag kaniyo karon diha sa balaang kasulatan. Matud pa sa Isaias 19:19 sa Duay Rhymes version, ingon ani atong mabasa. Hubaron kini nato sa Bisaya. Inig-abot ni atong adlaw, adunay altar sa Ginoo diha sa yuta sa Ehipto ug sa utlanan niini, ug may monumento usab alang sa Ginoo. So klaro sa Isaias 19:19 nga adunay halaran o altar o monumento sa atong Ginoo. Sa 20, ilhanan kini ug saksi sa presensya sa Ginoo nga labing gamhanan. Unsa kuno? Ang altar o ribulto o monumento sa atong Ginoo ilhanan o presensya sa Dios nga labing gamhanan diha sa Ehipto. Inigpakitabang nila sa Ginoo tungod kay gidaog-daog sila. Padad-an niya sila og manuluwas og labanan og luwason niya sila. Ang katawhan sa Dios kung mag-ampo o magpakitabang sa Dios atubangan sa altar o monumento sa atong Ginoo, unsay giingon sa Dios, padalhan sila og manalaban og luwason niya sila. Sa 21, ipailaon niya sa Ginoo ang iyang kaugalingon ngadto sa Ehiptohanon ug simbahon niya sila sa iyang halaran. Klaro kaayo magsuon nga ang Dios pagasimbahon at tubangan sa monumento sa Ginoo ug sa iyang altar. Maghimuon niya silag mga panaad ngadto sa Ginoo ug tumanon nila kini. Sumagsoon ato yung napadayag nga ang matuod nga Kristiyano magampo o magasimba tubangan sa altar o monumento sa atong Ginoo. Kung kita magasimba at tubangan sa altar o monumento sa atong Ginoo, ang Dios mupada nato og manluwas og luwason kita niya. Usa kini kakamatuoran nga gipadayag sa Dios diha sa balang kasulatan, ug ang katumanan og ang nagahimo lamang niini kita lamang nga mga Katoliko. Sumagsuon ato gyung napadayag ang kamatuoran mahitungod sa ribulto sa atong Ginoo, monumento sa Dios nga gihimo kini alang sa katawhan sa Dios, timailhan sa presensya sa labing halangdon. Kita lamang Katoliko ang nakahimo o nakatuman niining nakasulat sa Isaias 19:19, 20 ug 21. Sumagsoon mo kana atong pagpaambit karon usa ka kamatuoran nga ang ribulto sa atong Ginoo kita lamang Katoliko ang nakahimo niini. God bless.